Pag-ampo alang sa mga biktima sa kalamidad, sa mga sakit ug pagpanghasi. Amahan, manggiluy-on ug gamhanan, magbubuhat namong tanan. Mudagom ako kanimo karong higayuna. Akong gipangamuyo, Ginoo, ang kaluwasan sa tanan. Tungod kay akong nasud-ungan ang mga panghitabong kadaot nga gihatod sa mga kalamidad sa nagkalain-laing lugar sa kalibutan. Sama sa linog, baha, pagkasunog, mga pagpanghasi nga nagkadaghan ang mga biktima. Tabangi kami, Ginoo. Ayaw tuguti nga magpadayon kining mga pagpanghasi ug pamatay sa mga isigkaingon. Ug gihangyo ko ang kaluwasan namong tanan gikan sa mga peligro, delubyo ug kadaot, hatod sa mga disgrasya ug kalamidad. Panalipdi kami gikan sa mga sakit nga di namo masabtan. Mga sakit nga gidalit pud namo sa among mga kaugalingon tungod sa among pag-abuso sa among mga lawas. Ug sa hinanaling kamatayon. Pasayloa kami, Ginoo. Pasayloa kami sa pagpamastamas sa kinaiyahan, sa pag-abuso sa among mga lawas, sa wala pagsunod sa imong pagbuot, sa walay pagtagad sa mga nagkalisod nga among isigkaingon. Kaluy-i kami ug hatagi kami pasaylo. Panalipdi ang matag miyembro sa among mga pamilya ug tibuok banay, sa among mga higala ug sa tanan. Bisan pa nga wala sila nag-uban sa usa ka balay, hinaot nga mahatagan og proteksyon ang matag usa ug mahilayo sa kadaot. Tuguti nga unta mabuligan kaming tanan sa grasya sa panaghiusa ug kalinaw. Sa grasya nga mapanalipdan gikan sa mga kadaot ug pagkapukan. Abaki kami, Ginoo, sa among mga gimbuhaton ug mga panginahanglan sa matag adlaw. Sa inihiniusang ampo namong tanan dinhi sa kalibutan, hinaot dunggon mo ang among mga pangaliyaw pangamuyo. Hinaot nga mahatagan mo kami sa grasya sa imong presensya sa tanang higayon, sa tanang takna sa among kinabuhi. Pasayloa kami, Ginoo, sa among mga sala, sa paglapas namo sa imong mga mando. Ug hinaot buligan mo kami sa grasya sa pagpanalipod sa tanang kadaot, gikan sa tanang peligro. Giampo ko usab ang kaluwasan sa tanang mipanaw. Hinaot hatagan mo sila og kalinaw sa ilang mga kalag ug dad-on mo sila sa imong gingharian nga walay katapusan. Hatagi sila og kalinaw, Ginoo. Lakip na ang ilang mga banay nga nagasubo karon. Hinaot gakson mo sila ug hatagan sa imong presensya, sa imong kalinaw, sa imong gugma, nga bation nila nga wala sila nag-inusara. Ug bation nila ang kalinaw nga hingpit. Ginoo, daghang salamat sa imong grasya nga hangtod karon ania kami galakaw, buhi ug nanginabuhi uban sa among mga mahal. Dalaygon ka, Amahan, sa tanang higayon. Mabuhat ang imong pagbuot dinhi sa yuta ngadto sa langit. Dalaygon ka. Amen.